Sa sunod Lunes na ang ikalimang State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa di pa nato madungog ang iya unyang ipamong sa mga nahimo sa iyang administrasyon sa nakalabayng tuig at unang balikan ang mga nabiktima sa 6.9 magnitude nga linog nga niigo sa Bugos City sa niaging tuig, pinaagi ni ining RTV Presents. Usa ang barangay Pulambato sa Bugos City sa mga dapit nga ubay-ubay ang nakalas dihang gitay og kini sa 6.9 magnitude nga linog niadtong Setyembre 30 sa gabii. Atol sa hitabo, 8 ka mga individual ang nakalas dihang nahugno ang 8 ka mga units sa Yolanda Village, ang relocation site nga gihatag sa usa ka pribadong kompanya sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Napo kabuan human sa nahitabong pagtayog, gibalikan sa GMA News Team ang naasoing relocation site. Dinhing dapita, nagbarog ang pipila ka mga units nga nahugno atol sa pag-igo sa 6.9 magnitude nga linog Setyembre 30 sa miaging tuig. Nga mikutlo og 8 ka kinabuhi. Karon daw sama na kini sa usa ka ghost town. Usa sa mga beneficiaries sa naasoing relocation site, si Rigoberto Flores, 40 anyos, usa ka tricycle driver. Matod ni Rigoberto, nakatabang pagluwas kaniya og sa iyang pamilya, ang mga kahoy nga gihimo nilang suporta sa ilang gihimong ikaduhang andana sa Panimay, kay kini ang nakasaw sa nahugno nilang konkretong atop ug nakadagan gilayon sila pagawas. Pa itong kahimtang ay kay sabi ng katapusan itong kuan na. Nakakuan paghihapon taon kaloyan sa Ginoo. Kapin sa 200 ang mga nagpuyo sa Yolanda Village. Human sa kusog nga pagtayog, nakadawat sila og mga hinabang gikan sa gobyerno ug sa mga pribadong sektor. Diin sagad sa ilang mga nadawat, mga relief goods ug cash nga niabot sa 20,000 pesos. Dili kini paigo aron itukod og bisan gamayng panimay. Busa, ubay-ubay sa mga apektadong residente, nakipuyo na lang una sa ilang mga kaparyentihan, samtang padayon pang giayom-ayom ang Yolanda Village sa pribadong kompanya nga nagdonar niini. Apan ang uban nga way laing kapaingnan, sama nila ni Rigoberto sa mga tents nga gimontar daplin sa karsada na lang una nagpuyo. Wa sila'y klarong kakawsan og tubig ug wa usab sila'y mga klarong pansayan. Ug bahaunon usab ang dapit, ilabi na kung mubunok ang uwan. Lisod kayo tubig, lisod kayo ang CR. Antos lang sa amin, mitras wala pa na human ko na dire kay trabaho pa man. Lahi ra gyud sa katong sa una mga among pamuyo ba nga sawa pa ang linog, layo ra gyud kay diferensya. Nya ang dire kay problemahan na mo dire dapita kay ang lamok tapos og mag-uwan. Grabe gyud among gipinsa ng mga bata baya. Nya ang kuan sa namo CR pa wala pa pud. Wala pa sila masayod kung kanusa, hingpit nga maayom-ayom ang Yolanda Village ug kung kanusa sila tugutan nga makabalik. Water gid mo may ingon sa kanang tag-iya gid diri sa SM. Nga humanon gini siya ha pa mi pabalikon diri. Pinoy-anan ra gyud ang tamam nya. May nahinay ra man na ang kanang panginabuhi basta na ang saktong pamuyan. Pinoy-anan ang importante. Mga kapuso at ang iugma ang ikaduhang hugna ning atuang special report.